Mga barangay tanod nga mao'y nakasikop sa mga suspitsado sa dakbayan sa Talisay, di pa sidunggan sa Talisay City Police. Ani ang report. Mas napasayon ang pipila ka trabaho sa mga pulis sa Talisay City ug mas nakatutok pa sila sa pagbantay ug monitor sa ubang lugar tungod sa pag-abag sa mga tanod sa nagkalain-laing barangay sa Dakbayan. Ang mga tanod mamahimong makasikop gamit ang warrantless arrest o citizen arrest. Pipila ka higayon ang mga tanod na ang mitugyan sa kapulisan sa mga nadakpan tungod sa paglapas sa balaod. Usa na niini ang 42 anyos nga namuso na nanunggab pa sa barangay Kansuhong. Tungod niini, gipasidunggan ang tulo ka mga tanod nga sila si Jovelyn Floro, Felix Mujados ug Ninio Basiliote sa Talisay City Police. Matag quarter ang mga tanod, gibansay sa balaod ug sa mga paagi pagsiguro sa ilang kaluwasan. Ito silang gitrain sa citizen's arrest, ang kining ato ang warrantless arrest. Morning empowered good and supportive kayo nga to ang mga barangay tanod sa pag-maintain sa peace and order silang kagalingong lugar. Gahapon sa kadlawon, laing lalaking hubog nga nang hulgang mupatay sing igsuon ang gidakop sa mga tanod sa barangay San Isidro. Nagwild di siya sa gawas rapod sa iyahang igsuon, nahubog ni siya ang atong suspect nag-namuak dito mga gamit. And may lang kaya nga to ang mga barangay tanod sa San Isidro dali nga nakaresponde o naaresto gini. Uba ni Jun Solon. Ako si Femarie Dumabok. Balitang Bisdak.